So, medyo nakuwanta 'no, medyo maka-relate ta sa iyang kaagi 'no, kanang mga ingana nga ambot nga na pud ka 'no, nga di mo gyud nato malikayan nga sa ingon palagi nila sa usa ka dawog kuno nga nga butong naagay mo umusahi gyud nga naagay mga ingon pa kaparyentehan or kalumunan nato nga medyo dili ta ilhon og naa pa ta sa ubos nga mga kahimtang nga kung kuano 'no, kung mahimo tang emosyonal mayroong sakit palandungon nga sila man unta nga atong dapat nga duulan or sandigan kay lagi kadugo lumon nato pero mao gyud nay realidad sa kinabuhi nga unsahay kung kinsa pa tong lain nga tawo mao pay dali nato nga maduulan. Yes, tinuod ko niya Ate Jen, no? Murag ma-feel gina nato, maka-relate gyud ta nga medyo dihado gyud ta kung pobreta. Mhm. Og susama sa ilang experience Ate Will ingon pa wala para sa ako ano murag salamat sa iyang sa iyang sugilanon tungod kay diha nato ma-prove no buhing ka matuoran nga dili ko mo kay maulang na ta sa pagsugod maura gihapon ta hangtod sa mahuman nagdepende gyud na sa atong mga pagpaningkamot ug atong mga kadasig unsaon nato pagdala or pagkuan sa kinabuhi no ingon pa makigsayaw sa mga pagsulay or sa mga hagit sa kinabuhi kay ingon malagi parte man na nga ma-challenge ta para ma-encourage ta or mas maningkamot ta og syempre dili gyud pod nato angay nga kalimtan nga balikan ang atong mga kano nangagi sa idol murag ni kuan ko sa iya no ni daig ko sa iya tungod kay wala gyud bisan pa og naana siya kuan nga mas prioridad gyud gihapon ang ginikanan kay mao na gingon nga dili gyud wala gyud taylan ikabalo sa atong ginikanan kundi ang pagpasalamat sa ilaha paghatag og pahinungod sa ilang mga kahago og kuan og syempre dili na nato pag-ibutang sa buot ng mga negatibo no para dili makahatag og kabug-at sa atong mga pagbati Yes, para makapadet kung unsa may focus nato unsay goal nato didto na lang tatan-aw dili na nato ibutang sa huna-huna kanang mudumot or manimalos tungod kay usap pod na nga makakonsumo makaguba sa atong focus sa atong mga atong pagpaningkamot nga instead nga padayon padayon abante ug mulingi ta dinha taon sa hay madala or mabikil nga sa mga sayop nga mga kuan so susama ni karon na okay naman sila nga naanay iyang ingana nga estado unya murag na feel pod niya nga gi-welcome na siya so sa mao na usa sa mga kuan nato no nga ang tao gyud muhukom gyud og sa mga panahon nay uban mo ingon nga dawat na mi karon kay mauna ni na yun madawdaw pwedeng pwede pod nga ang uban nakaamgo na og nagmahay or nagbasol sa ilang mga gipangbuhian nga istorya ilang mga paghukom sa inyo ha sa kanhi nga mga panahon no sapod na nila nga mga rason so nga na lang siguro pasalamat ta sa mga sa mga ingani nga sugilanon tungod kay usa ni nga maka-inspire na wala magyoy siguro ingon nga wala mag-strive karon no wala naningkamot para sa kaayuhan lain-lain lang gyud og kanang kalisdanan or challenge sa kinabuhi ang importante is maningkamot ta og dili ta pa konsumo sa mga negatibo nga mga tao sa palibot aron makapadayon ta sa atong pangayod sa atong pagpaningkamot sa ikaayo sa atong kaugalingon ug sa atong pamilya. Yes, tinuod gina Ate Jane, no? Nga inaana kinahanglan gid ta nga dili ta magbaton og pagdumot sa mga tao nga nag BI nato no nga ato man ginang ma-experience nga sa atong palibot mismo sa atong mga relatives nga tan-aw nila nga medyo ubos ta ang ilang panlantaw sa ato murag ko na lang gyud Ate Jane kanang ultimo kayo andin murag dili ta kabahagi sa ilang mga activity murag di ta nila welcome kay ikauwaw ta kay pobre kay tan-aon man nila nga ang ilang mga visitors kuan presentable na kita
sama sa iya no nga tulura daw iya pants na ila t-shirt murag balik-balik na. balik-balik na lang na sayunan ba ka Ate Jane nga inaana magbalik-balik for how many years so faded na. So diha nimo makita nga murag iko ang give ka kanang ug sa ako na itchapuera. So maayo na lang siya kay sa iyang pagpailob sa iyang mga pag-antos ni success ang iyang kinabuhi. So diha man kuno nato makuha mga ka-feelings ang kung ano ang atong kadaugan or atong mga accomplishment, achievement sa kinabuhi kung naatay pasensya o pag-antos. Yun. Kay kung wala daw tay pasensya, mo react dayon ta sa mga atong madungog, atong makita. So diha ta mahitong pawak sa kadautan no kay tungod sa imong kasuko imong hyper na ta so makasulti na ta bisag unsa and then di pa hinoon kun Ate Jen nga makakita pa ka og kanang mga injuries no mga physical injuries na kay manumbag naman ka kung makadungog kag dili mauna kana bitang masuya ka nga naay kuan visitor nga guwapo mga sexy mga bisag relatives ninyo pero kung naa ka sa pasensya, magpalayo na lang ka Ate Jane. Dili lang jud ka mo mingle sa ila kay medyo dili ka acceptable. Dili acceptable sa public ang atong mga personal appearance kung ikumpara sa mga kining mga naahan. So pinaagi sa iyang mga experience, believe gyud ko Ate Jane sa atong letter sender karon, nga pinaagi sa iyang na experience sa kinabuhi diha niya gikuha ang iyang kusog sa pagpaningkamot. So imuon ang iyang na-achieve ug nalimtan na hinuon niya ang iyang kaugalingon. Wala na hinuon siya kakitag partner. So mga ka-feelings no, kuan pod medyo luoy pod siya kay tungod siya ang pagpaningkamot wala na lang gid taon siya ng minyo kay nakalimot na tungod siya ang pagpaningkamot alang sa iyang igsuon. Iyang kaugalingon Ate Will. Yes, sa iyang mga igsuon og ginikanan kay dili siya gusto nga kanang sa kanunay na lang sila kanang murag itchapuera or dili i-welcome sa family siguro naahan ang iyang mga auntie or mga uncle mga relatives igsuon sa iyang ginikanan kay kinilaging usahay pud masayop tas desisyon nga maminyo tag sayo nga wa patanahuman mga inana. So di po nato ma-blame sila sa ilang desisyon kanhi apan diha nato makita nga ang ato kunong desisyon is atong choice. Kaugalingong choice nato na mamali man or makorek. So ato man ang choice. So mga ka-feelings mo no ang among hatag ni Ate Jane nga mga kaning advice mga maayong ideya para sa ato tanan nga kinahanglan gyud ay ato gikinahanglan sa atong pagkinabuhi ang pasensya ubanan sa pag-antos so mo na ma-success ang atong kinabuhi. Og ato karon basahon nato Ate Jane ang partial nga nag-share. Yes, so naman siguro na ko ning Ate Will aning kalit og sulpot diri ingon siya many people look down to you because of their pride. So posible usapod na no kay tungod kay naa sila sa inga nga kahintang medyo ikaulaw nila nga naa sila yung mga ingon pa kaparyentihan nga ingana ra which is para sa ako dili siya healthy dili maayo nga mindset ba sa usa ka tawo kung naa kay mga paryente nga ingana unya dili ka confident nga kanang ma-judge ka or ang kasagaran man gud Ate Will no sa mga una-una maikog ta sa atong mga bisita. Ang mga bisita nato is panagsaon ra ang uban labi na karong panahonan no dili sa medyo nagingon ta pero naamanggoy uban karon nga muto nga in times of kanang mga gatherings party komplemento ra nga na wala gyud ingon nga mao'y nagpahinungod sa imo kabantay mo kanang mga content karon nga naara sila in good times pero in bad times wala na nga mga tawhana. So ang ako lang diri is dili ta masyadong magpahinungod sa mga tao nga dili gyud maoy naamo makauban nato no instead nga laing tawo ang ang iprioridad nimo why not iprioridad nimo imong mga kaparyentihan nga kung lain man nga ang ilang
dagan sa kinabuhi, ikaw mismo mo educate mo anam-anam og kuan sa ila no og mando or mo anam-anam og hatag og kaalam sa ila ang sound feeling nimo dili gyud sila medyo ingon palayo sa kabihasnan kay wala lagi experience, so why not ikaw ang mo kuan diha sa ila mo tabang mo amo magpasabot sa ila nga ingana dapat og naatay mga bisita dili kay murag ikaw mismo nag-discriminate sa imong mga kaparyante. Yes, so ang dapat nato buhaton gani ang atong i-entertain or atong pakanon or atong mga kanang hatagan natong bili ang katong dili kabalos nato, di ba? Mhm. Oo. Pero much more, Ate Jane, in reality, ang hatagan nato hinuon og pagtagad ang katong makabalos nato. Yes, tinuod gina mo Or experience. something nga na, Ate Yes. Jane. Uy, gipakaon ra bata ani ato ni mga inana ba? Okay man na, okay man ang tinuod bitaw gyud na, Ate Jane. Pero dili sa tanang panahon siguro nga mao na lang pay imong entertain nang naaray ikabalos sa imuha. Unya katong mga tan-aw nimo nga walay kabalos dili na lang gyud nimo pakabanaon. Mura kita hay nagdili tawo hindi makakuan. Yes, so dapat atong hatagan og panahon ang katong wala daw kanang nag-need sila sa atong tabang. Ron ato nang basahon ang atong quotes for the day. Antos ta aron masantos. So let's move forward to our Bible verse for the day. Gikan sa 2 Chronicles 7:14 nag-ingon, If my people which are called by name shall humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their weak ways, then will I hear from heaven, and I will forgive their sins, and I will heal their lands. So, sa ako lang gamay nasabtan, mga ka-feelings nga kinahanglan gyud no ang tao o kita tao magkinahanglan gyud ta og pagrepent sa atong mga sala o pahinulsol. Kay kung kita mantigo maghinulsol hatagan tag kapasayloan sa atong mga sala sa Ginoo og iyang ihatag kanato ang tanan maangayo bisag unsay atong pangayoon iya kining ihatag kanato kung kita maantigo mo basol sa atong mga sala. So, mauna to no, mga ka-feelings ang atong gitopiko karon nga kinahanglan yun na at ang tao kinahanglan maantigo mo pasensya ug magantos. Uban sa atong ati sa kahanginan, Kini si Ate Jean. ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.